Sobra gatos ka public utility vehicle driver sa Cagayan de Oro City ang mipailaw sa surprise drug test aton sa Oplan Harabas sa mga terminal sa syudad. Mga personahe nga magpositibo sa illegal nga droga, matanggalan og lisensya. Ani report ni Cyril Chavez. Sorpresang nangabot, nag-inspeksyon o nagpahigayon og drug test ang mga personahe sa PDEA, LTFRB, LTO o HPG sa Region 10 sa sobra gatos ka mga public utility vehicle kung PUV drivers sa Agora Terminal sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Ang operasyon pinasikad sa Oplan Harabas aron masiguro nga roadworthy og luwas ang mga biyahe sa mga sumasakay karong Semana Santa. Batod sa LTO, o galing magpositibo ang usa ka driver, embarguhon una ang lisensya niini og ipailawom sa confirmatory test. Kung magpositibo gyapon, gilayong iproseso sa LTO ang revocation sa lisensya niini. Pag nakahatag og specimen ang atong driver, kung nag-positive siya, magkuan gyud mo hul gyud siya intervention, community based or sa facility based. Ug ang iyahang matod pa sa ato ang sa LTO, kuhaon gyud ang iyahang driver's license ug ma-revoke. Merong intervention no? Intervention. The intervention is he has to go to the barangay. And then doon siya magsabi sa barangay na nagpositive siya, nagawa ng intervention ng barangay. Nag-inspeksyon sab ang mga personal sa LTFRB 10 kung misubay ba ang mga bus company sa ilang mga prangkisa o ruta. Lakip na sab ang kondisyon sa ilang mga units nga gabiyahe. Musunod lang sila sa ilahang ruta gyud. So kung outside na route na walang mga kaukulang mga dokumento na na-file sa ating opisina, meron hong yung mga kaukulang mga penalties. Among surprise drug test, giuyonan sab sa taxi driver nga atong nakahinabi. Makatabang kuno kini sa kaluwasan sa tanang gabiyahe. Importante gyapon kayo para makalikay ta sa mga disgrasya bitaw. Kay di mi nato ni malikan basta hindi nagamit. Para safety ang driver o ang pasahero. Paabuto na lang sa mga ahensya ang mamahimong resulta sa drug test ug ugaling adunay magpositibo. Gilayon nila kining ipatawag aron masiguro nga dili kini makabiyahe aron dili maghatag og risgo sa publiko. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao